straight to the point. Sa pikas bahin ni ay duha ka babae. Actually kiniliging klasiyas negosyo maglisod des Pilipinas kinani day. Kay dito mahigala sa US, nakaadto ko mga higala atong fight ni Manny Pacquiao sa una. Diremi sa may San Francisco. Amo ra nang gibiyahe dito pa doong sa Nevada. Kuan lang, kanana ang drive lang. Mga bang nagkasakyanan dito. O abot dito mahigala sa Las Vegas, mo nang ibilin sa kanan sa hotel, naaraman po yung mga kuan dito. Very trusting sila kayo, naman sa mga GPS, gusan. Kompleto ba? Kuan na sila. Ulit mo sa kanan, pag abot mo dito, ganito na po kaglaing state. Pwede na sa kamo abang na paglaing sa kanan. Kanang mura ba lang kag, okay na kayo dito na kanang mga self-drive nga mga sakinan. O man ay uso dito mahigala, pero karon na may mga grab sad nga kuan, uso na sad ni kay nakanindot mo go grab mahigala kinanang mga Uber kay di na ka mangitag parkinganan. Pero kana ko mobiyahe kag layo-layo, tabo kag pikas nga state, makaabang kag sakyanan okay ra. Ibot nimo to sa pikas state, ibilin na nimo. Naran pa sila mga opisina sa dito sa uban gani ibilin na sa hotel. Inana katrusting sila. Dili sa ato lisod kay niay nangabang mahigala og sakyanan. Unsa bang hitabo nga pagpangabang og sakyanan ilang pong giprinda ina sakyanan nga giabangan? Ngano ni dawat pa sa tong giprindahan day? Andi man na ilangan na mo'y ID ani inyo ni sakyanan? Uyawa kay giprinda ang sakyanan, ha? Karon na dakpan sa Noos Kapulisan. Ato paminawon ang report uban ni kasamang Jane Gallardo. Yes, Jane? DYHP RMN Report. Radyo man Attorney Rufil, live sa karon dinhi sa may Sawang Police Station 6. Dinhi to gi-turn over ang duha ka mga babae Attorney Rufil nga nasayra na to nga managhigala ra pa dito Attorney Rufil nga nagpakaron ingnon nga tag-iya ni sila sa usa ka sakyanan nga ilahang giprinda. So na bawa ning maong higala Attorney Rufil nasairan niya ang pangalan ni nila paano na to aliasan lang ni sila si alias Genevieve 33 anyos o kaning si Cheska 29 anyos pero ang una gid ani nga suspect ato ni Rufil kani si Cheska gidala lang niya si Genevieve ato ni Rufil dihang gikuha na unta nila ang kwarta apan wala mahilayon tungod kay nasakpan ni silang duha ato ni Rufil. So base sa investigasyon sa ato ang kapulisan nga gihimo dinhi sa Sawang Galero Police Station ato ni Rufil nga dunay nihagad ani nilang ani Cheska o pabangan ni ang kanisakyanan ato ni Rufil nya dila na hinganlan ang maong pangan sa pag-iyag sa sakyanan kay mao man gid ang nipasaka gid og kaso nila ato ni Rufil diha nga nahibawan gyud nga nasakpan gyud nga giprinda day nihagad niya ang tag-iya ato ni Rufil nga pabangan niya ang iyahang sakyanan. Ako wala siya sayod ato ni Rufil nga giprinda po di ay sa kaniya hinganlan og Cheska ato ni Kuyawa no? O sa maning nagpaabang usakanan na ano negosyo nga rent a car or iya lang na sakyanan nga gihangyo-hangyo lang inato lang nga paghangyo nga among abangan imo sakyanan. Iyahang sakyanan ato ni Rufil, iyaha lang ni ato ni Rufil. Nya ang galing si Cheska ato ni Rufil, iyaha ning giprinda dito ra pud sa usa ka Muslim sa kantidad ra nga 50,000 pesos ato ni Rufil. Ang prinda niya nya nituro pud ang katong Muslim ato ni Rufil kay kani si Cheska marumaro pud ato ni Rufil tungod kay ang mga dokumento nihimo sa mga dokumento ato ni Rufil nga gi-transfer niya ang pangan sa iyaha. Nagpakaroon ingnon siya ato ni Rufil nga siya ang tag-iya. So nga naprinda niya sa Muslim ato ni Rufil og 50,000 pesos niya ang kanila bang sakyanan niya nagkantidad ni gadulan 900,000 ato ni Rufil. Niya 50,000 ra ang iyang giprinda. Pila may iyang abang kuno Jane? Mao na ang disusi paron sa atong kapulisan ato ni Rufil. Pila ka adlaw ni ang yabangan kuno ni? Mao sad na kay under investigation pa man ni ato ni Rufil mao na itong gipangutana gyud. Okay, panalitan ha. Example ha, nangabang ka og sakyanan. Pareha atong kuan katong gisakyanan remark sakyanan ba? Atong kuan, abang tag sakyanan butang ta lang 1,000 ang adlaw. Moabang kay duha ka adlaw 2,000. Sa duha ka adlaw nya naprinda nimo 50,000 ginansa ka. Kuyaw ni kwintada ni mga tawhana. Disusi gyud ron sa atong mga kapulisan ato ni Rufil tungod kay mangutana pud ni sila
kung unsa na baka ni kadigayon ni nagbuhat ni nga maong bayhana o ginani nga mga modus Attorney Rufil na di man mahadlok niya mag-usab pa man ni siya mga dokumento para lang mapa-ingnon nga Mayo kay ang tagiya. ni trust na po ang tag-iya nga mo abang ni si kanana inday kasamang Jane. Kay kasagaran mo ko na mo kuan man gyud kag unsa man ni kisama ning mo abang. Kaila bata ka ni. So may kay ni trust na po siya. Attorney Rufil na sayra na to nga kaila ni sila Attorney Rufil nga ni salig ra pud ning maong tag-iya kay siya man gid ang nihagad Attorney Rufil nga abangan sa ang kaning sakyanan kay sa kuan lagi Attorney Rufil nga makaginan siya upload niya ang kaning babae nakaila ra niya apan wala gid siya masayod Attorney Rufil nga naaday pud ni modus nga mamrinda man dai ni Attorney Rufil. Nga tag-iya sa kanan labi na karon Jane bago-bago pa na sa kanan labi pagiutang pa na sa bangko na kay mga amortization bayranan ana may na lang iyawat na lang intawon pod niya maka kuan nang iyawat na lang pud kang makakwarta so paabangan nimo ang problema ang nangabang iya pong giprinda. Iyawang kinaiyaha oy. Nangyawat po si Attorney Rufil. Nangyawat po ang babae Attorney Rufil nga makaginan siya. Apan wala siya malangos gyud sa iyahang modus Attorney Rufil nga pagpangilad tungod kay dali ra mi siyang natakpan nga hinugdan giturn over din sa dinhi sa police station 6 niya ang nakapait pag Attorney Rufil kani iyahang nahugdan gid niya sa konsabo Attorney Rufil wala ni siya ako ni gayuna nga nagtransact pa ni nga Muslim nga naprendahan Attorney Rufil nakuyog lang niya tawag lang niya ang kaning usa ka babae nakuyog lang niya diha nga kumauna unta niya ang kwarta Attorney Rufil na bayad sa prenda. Nya matod pa ni direto kagahapon pud Attorney Rufil ang duha ka naghigala pud Attorney Rufil kay gi-transfer man sila sa Cebu City Police Office dito naman sila gidala Attorney Rufil matod pa nadamay ra ning si alias Genevieve sa kaning ni Cheska Attorney Rufil kaya pud sa nagdahom nga namrinda di ay nagsakyanan nga dili iya hinungdan. So unsa may nitabo diin man sa madakpin ni sa kasaman Jane. Ang nabutangan gidiri Attorney Rufil nga lugar sa may 3 de Abril pa sa mga Attorney Rufil, Barangay San Nicolas proper. Bali dito sila nag-abot gid Attorney Rufil pa nasakpan man gid ning maong bayhana Attorney Rufil na damay pati ang iyang amiga hinungdan nga silang duha gibalhog na ron sa Cebu City Police Office Attorney Rufil. Unsa may nitabo pagprinda nila sa kanan gidrive-drive na sa Muslim. Mao pa na ang gisusi po sa atong kapulisan Attorney Rufil ay ang info man nahatag wala pa gid nila nahatag ang kinatibuk-an gid tungod kay ang investigator wala pa pud nato mahinabi kay nagpadung pa Attorney Rufil mo rang susihon pud gid nato kung unsa gyud ang nahitabo o naunsa ni pagkadako pud. So unsa man nagkaron unsa man dili magpa-interview ng mao mga estapador? Ang kaning duha Attorney Rufil gidala na dai sila sa Cebu City Police Office. Okay. Nga kagorordo Attorney Rufil nga posible nga ako bang gini sila dagat sa Attorney Rufil susama sa mga karnapi nga falsification of documents o estafa Attorney Rufil. Okay. Mao nang ilang mga pamangong doctors tagaan ko nito pagtagada para pud makakuha pud ta og dugang detalye mahitungod silang investigasyon nga gitahigayon Attorney Rufil. So nagikan na lang dinhi sa may Sawang Calero Police Station 6. Ako ang inyong Radyoman Jane Gallardo, DYHP, Tatak, Aramen. Ay picture ko no ani ang sa Pulaw ro day. Asa man to picture ani mga babayhana bay para makailata kay basig mangabang ni sa inyo sakyanan din ha inyo pabanga ha. Kuya kay manghiyawat sa kabang imo sakyanan labi pagwa pa maimpas mga higala. Maingon sa ka nga kanana ang sige abangin sa ni may nala nako ikadugang-dugang bayad sa amortization. Ang problema ron kay prinda mahinuon. Tarawa, asa man tong kuan na, mga dagko na maglawas na ikonomi mga babayhana, ha? Di na ba mailhang estapador na mga nulti na kay Mike Drag istorya? Kuya, wano kuno huna, asa man ni kini? Asa man butang lingin kuno ni si, lingin ni kuno kay asa man nila daghaman ni mga babayhana. Hayman ani nila ang kuan. Dunay kini ang na kasong estafa. O ingon man ang kaso nga kinini ang kuan, kinini ang karnaping ha. Limang ka mga rinta kag sakyanan mga kagalaan niya ang imong girintahan sakyanan imong iprinda. Ingon lang ka sa kanana ang tag-iya nga ako ning rintahan na bisag tulo ka adlaw lang. Bisag butanta lang og tag 1,000 ang kada adlaw, bayad kag 3,000
Nya baligya ning 50 mil kaginan sa kag 47 mil. Iyaw sad may galag style ha kini mga babayhana. Dagko ra bang mga lawas ni mga babayhana dayo. Unya paghuman mo din ni mudos sa mga higala nga mga kuan magrenta og sakyanan unya iprinda ang girintahan. Paita mga sukit di paminaw.